katungkuran. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumalang ni San Lucas. Imayaon ikaw, Ginoo. Nitong panahona si Jesus mipadayon ngadto sa Jerusalem nga naguna sa iyang mga tinun-an. Sa nagkaduol siya sa Betpahe o Bitania dito sa bungtod sa mga olibo. Ipadala niya paguna ang duha niya katinun-an uban niining tugod. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan. O inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kakabay. Badbari ninyo kini og dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kini gibadbaran, ingna siya ang magtutudlo nagkinahanglan niini. Ug miadto sila og ilang nakaplagan ang tanan, sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, ang mga tag-iya niini nangutana, nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya mitubag sila, ang magtutudlo nagkinahanglan niini. Ug ilang gidala ang asno ngadto kay Jesus. Unya ilang gihapin sa buko-buko sa asno ang ilang mga kuko. O gitabangan nila si Jesus pagpakabayo niini. Samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kuko diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na siya sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan nagaluksong sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod pagpasalamat o pagdayeg sa Ginoo sa makusog na tingog tungod sa dakong mga butang nga ilang nakita. Ang Dios nagpanalangin sa hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakidait dito sa langit o himaya sa Dios. Nunya pipila sa mga Pariseo miingon kay Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinun-an. Ug si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karon mga igsuon ato na nga gisugdan ang solemne nga pagsugat nato pagsaulog nato ilabi na sa Semana Santa. Atong dawaton si Kristo mamisulod ngadto sa Jerusalem uban sa iyang mga katawhan ug madaugon. Bitaw sa punta muduyog uban kang Hesus nga manaugon sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon ug bitaw sa makasinapi diha sa pagkabanhaw. Karon manglakaw kita nga magaday kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tawo nga misugat kaniya dito sa Jerusalem. So katong musimba, budong ka sa simbahan, katong magpa-blessing lang sa inyong mga palma o mga lukay. Muli na. Isunod nito ang prosesyon. Ano ito sa simbahan? Prosesyon pa din.
Dahan tao. Very good. Ha? Uli na ko. Manong kusim ba? Hey, so good. Sag di laman. No problem. Ikaw ba sa video ra ba ko madung? Bawo ni mo. Mulibot na day ni day. Dara na day da. Da mulibot na sila ari day. Labing inito day. Ari ta day kay. Ari ko day kay. Ari ra day sila padre day. Das padre pag backline na. Hello. Last na magala padre manghawa mo gani sila, di ba last di ano ron nila. At least natay kuan pa. Remembrance. Ay. Palingat ko siya. Ana day, let's go. Daw, magkuan ba na?